May buntag nimo. May buntag po, sir. Si pangalan? Ginilin, sir. Gabutin. Jeneline Gabutin. How old are you, ma'am? 33, sir. 33. Alright. Taga-asa man ni si ma'am Gabutin? Diri sa Barangay Mati, sir. Barangay Mati. Okay. Ma'am, unsay ato ang katuyuan sa pagtawag? Unsay ako maialagad? Mukanta ko, sir, sa promo sa M. Luwilier. Okay. Mukanta ka. Wala pa ka kadaog aning promo sukad din sa charm? Wala pa? Wala pa dyan, sir, kay karoon na po nakasod akong tawag. Karon na timingan ka sa tan-aw nimo siguradong mudaog ka kaanig sa kalibo. Ay, ta, sir, ay. Paningkamutan gyud. Na-memorize naman ka nimo ni. Na-memorize man, sir. Kabalo ka unsay bawal ane kanang naay unsa may supay? Nay kopya, okay? So bawal ang nay kopya. Pag na kay kopya mahibal-an gyud ka sa amo ang kuan dire naman may nagmonitor sa CCTV din no si Dudes Ayop nagmonitor CCTV. Pag masakpan ka nga naa kay kopya gibasa ma'am Gabutin, makabayad kag 2,000. Unya. Wala, sir. Ay, wala, sir. Magkopya pa ka. Okay? Unsa ganito pag masakpan? Bayad o 2,000. Ipadala sa M. Luwilier ang bayad. Okay? Sige, ma'am. Are you ready, ma'am? Are you ready? Yes, sir. Ma'am, paspas ni ma'am ha, pinaspasay ni pag muhunong gani ang kanta, diha na ka musumpay. Unya, pag paminaw ni mo wala pa gani ni sumpay ang kanta, padayon na sa pagkanta kay pinaspasay man eh. Okay? Sige. Okay, na pa'y nagsunod mo ng atong dalian. Sige, ma'am, Gabutin, ready na ka, ma'am. Ready na. Isikaw ba ni mo diha? Sir? Isikaw ba ni mo? Kung mamag papa. Kisa may naggunit sa kopya, si mama, si papa. Wala, sir. Wala gyud ha. Ako lang gisiguro ba kay di ko gusto makabayad kag 2,000 ba. Ha? Sige, ready. Yes, sir. Okay ha. Ready. M. Luwilier kota padala in 3, 2, 1, say. ML Kwarta padala. Mabilis, madali, maaasahan. Sa M. Luwilier, aming pinagkakaingatan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Pwede pong gwapuhag tingog ni mo oy. Wapo kay tingog ba? Memorize jud. Alam mo, sir, siguro akong pero ay memorize na kayo, karoon pa dyan kasunod akong tawag. Wala gyud sipiat ba no? Grabe. Bright siguro kayo ning bayhana ni Dudes. Wa may sipiat. Sige dabe, atong klarohon kung wala bagay sipiat. Atong i-request kung okay lang siya ha. Kantahon niya ni nga walay background. Okay? A cappella. Sige daw ma'am, okay lang si mo ma'am, kantahon ni mo. Okay na, sir. Sige daw, atong suwayan. Sige daw. Ready, sing. Pamas kong padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Luwilier, mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipon, sa M. Luwilier, aming pinagkakaingatan, padalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. Grabe. Kuha, Dudes, walay mali. Walay mali, no? Oh, murag ang kopya bagi paskil gani sa isa na kartulina si babaw no dili gid siya masipiat ba kuya. Dili na wala magod, sir. Gawas nga tama ang lyrics, piting gwapuhag tingog. Daming
Ikaw mo siguro yung original nagkanta ni ma'am. Duda ko taga Imluwilier siguro ni ba? Taga Imluwilier ni ba? Dili, sir. Okay, sige. Pangalan dyan na to, ma'am? Jinilin Gabutin, sir. Jinilin Gabutin, taga Disa ka gani, ma'am. Jinilin. Taga Purok Size, Barangay Mati. Purok Size, Barangay Mati. Ma'am Jinilin, congratulations! Thank you, sir. Jose may kasulti sa Imluwilier. Salamat sa M. Luwilier o sa Charm FM. Okay, ang sa buhaton sa kalibo, pwede mo dakuan ng premium. Hoy, dali ra kayo, sa kalibo na yun, sa buhaton naman eh. Pangkonsumo na, sir, kay krisis karon kay pandemic. Tinuod na. Makatabang na ni. Ang himuon mo, i-text sa mo, kaning number yung gitawagan, i-text mo ang complete name, address, o contact number kay pasar mo sa Imluwilier, ang Imluwilier mo contact ni mo. Alright? Sige, sir. Okay, congratulations once again, ma'am, and God bless you. Kaya mo ko cellphone, Juan? Goods?